Evangelyo karon naghisgot may tungod sa katuyuan sa mga sambingay o the purpose of the parables. Ang mga sambingay mao kini ang mga kalibutanon nga mga istorya pero adunay mga langitnon nga mga kahulugan. Si Jesus nagamit og mga sambingay aron atong masabtan pagdali ang mga mensahe niini tungod kay dili man kini halayo sa itong mga kasinatian sama sa sambingay, sa magpupugas, sambingay mahitungod sa mga sagbot, liso, sa mustasa, ug uban pa. Kining tanan, adunay kalambigitan sa atong kaluwasan tungod kay ang gingharian sa langit mao man ang mensahe niini. Ang Dios kanunay naghatag, gihatag niya kanato kung unsa ang iyang gusto alang kanato ug ang iyang saan. Apan angay usab natong hinumduman nga ang Dios makahinumdom sa iyang gihatag kanato. Busa pwede makuha sa Dios ang iyang gitanyag o gihatag sa tua. Si Jesus miingon kay ang adunay iya dugangan pa aron maiya ang labaw sa iyang gikinhanglan, apan ang tawo nga walay nahot kuhaan pagayud bisan gani sa diyutay nga iyaha. Kung abli ang atong mga mata sa Dios ug mamati kita sa iyang pulong, hatagan kita niya dugang kay balo ug dugang pagsabot. Adunay daghang mga grasya gikan kaniya, apan kung kita magdumili sa pagdawat kaniya ug magpadayon sa pagbuta sa iyang mga paagi, nan kita mawala ug mawad-an sa tanan niyang mga kahigayunan nga puno sa grasya. Si Jesus kanunay nag-awhag kanato pinagi sa iyang mga pulong. Ing ana kamanggihatagon ang Dios kanato, siya kanunay nagapaambit. Pero subo pamalandungon nga adunay mga katawhan nga nagpakabuta og bungol sa mensahe sa Dios diha sa ilang mga kasing-kasing. Dili unta kita maingnan ni Jesus bisan unsaon ninyo pagpamati dili kamo makasabot. Unta na mao kini ang iingon ni Jesus sa tua, pagkabulahan ninyo kay makakita ang inyong mga mata ug makadungog ang inyong mga dalunggan. Ang Dios kanunay nga naghatag kanato og kahigayunan sa pagtuo ug pagdawat kaniya. Ang Dios kanunay naghatag kanato og mga kahigayunan nga mas mailhan pa siya ug mas masabtan siya. Ang kinahanglan natong buhaton mao ang pag-abli sa atong mga mata ug dalunggan kung unsa ang gibuhat sa Dios diha sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga kanunay natong ipasibo ang atong kasing-kasing ngadto kaniya ug ipahiuyon ang atong kinabuhi sa iyang kinabuhi. Ang atong mga paagi kinahanglan kanunay nga nahiuyon sa iyang kabubuton. Ang atong paghangad kaniya ug pagpaminaw inubanan unta sa tawag sa gugma sa iyang kabubuton o sa pagsunod sa iyang mga pamaagi. Kining tanan makapahimo kanato nga makabaton sa iyang kasiguruhan. Pagkabulahan ninyo kay makakita ang inyong mga mata ug makadungog ang inyong mga dalunggan. Atong pangutanon karon ang atong kaugalingon, giablihan ba nato ang atong mga mata ug mga dalunggan ngadto sa Dios? Nakita o nabati ba nato ang pagpangilabot sa Dios diha sa atong kinabuhi o giun sa nato kini pagtubag? Amen.